Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni bag-otang sugilanon, ikaw, siya, ako, ug si Danny. I want you, Dada. I want you. Hagtod ka sa ako nga imong inganiwan. Hagtod ka sa ako bayro ng akong utang niya ni mo. Hantod siya, hantod. Daniela. Ay, masakit. Hindi ka may mo reklamo. Ibalik ka na. Pretend that you like it. Move, bitch. Move. Good. Good girl. Daniela. Sadyang nasasaktan kahit di na naman tayo. Ang puso ko'y nagdudugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita magkatabi kayo. Daoy. Kini mo nagpanington dyan ko, Kani, kanta, sayaw, samtang nanarapo sa mga suok-suok. All in one, Kahit di naman tayong dalawa, ay bakit ba'y pinagsisilusan siya? Dang! Ay! Sir! Pasensya na, sir. Wala akong magkabantay sa ibang pagduol. Mura magkag-earrings na. Ay! Wala'y tunob nga mabatian kung muduol. Salami ako ikalaga ni mo, sir. Mukaon na ka, sir. Initunto na akong sudan nga nabugnaw na. Ay, salamat itaon kay mukaong ka na sa ako ang giluto. Kayo ang akong pagkaluto atong humba, sir. May ganing pagkalata na ako. Ay, initunto na ako, ha? Wa mo kaon sila si Daddy ug Danny? Ay daw, wala. Nanglakaw sila? Wala man sab, sir. Nga gano'n man sila mga on. Mag-alas 9 na sa gabi Ay, ambot lamang ka, sir, ay. Kay sukay pagsaka nila sila kwarto ka gani, ha? Ay, wala naman dyan namang gawas pa. Asya laman, ako tuktukon ang ibuhag daddy, sir. O panghutanon kung nga nung wala pa sila mga on. Makabuhat man ka. Sige, buhat ha. Si sir ay maninood. Joke ra ganito. Hukaran ta na ka, sir. Wa manggawas sukat kanina. Nag-unsa pa man O di, naglumlum. Klaro, anak. Letse. Lami, sir na. Wa pa kumutilaw. Ay, balo bitaw ko. Pero, kay ba usap ko nga lami? Kay gisigiyaman ni mo og tutok. Murag, ang bagong uyab ni daddy ni mo ba? Lami, no? Mo man itong iuhag itutukan. Sa? Tuo kag, wala ako magkakita kag ginang adlawan. Samtang, naglili ka dito sa bildo. Sa? Kita ko, sir, ay! Kita ko, sir! Pwede niyo mo nakatutok nila. Oo, kaya naglagot man ko. Ay, bitaw, sir. Naglagot ka nagatanaw nila. Murabag ka nang nagasilos ka. Sa? Hoy, ay sig patakag gawit ang baba ni mo, ha? Sir. Ano magsilos man ko? Hilasa, good. Ako? Magsilos ko? Wa na mahitabo sa tibok na kung pagpakabuhin ining kalibutan na, Dang, nga magsilos ko. Simbak ko, Oroy. Ako magsilos? Ano magsilos man ko? Kinsa man siya nga ako silusan? Siya na lang? Oh, shit. Piskot ra. Nibir ko magsilos, oy. Anong Silos mang kagod. Silos mang ka. Nayabag ka ng noni? Anong pahiyo man ka?
Wala lang, God. Nalingaw lang ko ni mo, sir, ba? Sa ka-defensive ni mo nga, nagabalik-balik ang litog na pulong silos. Balik-balik di ay? Oo, sir. Wala rin ko ba? Wa ko magbalik-balik. Balik-balik lagi, sir. Fine. Ah. Gibalik-balik na ako. Aron makasabot ka. Nga ako magsilos. Mm, Hanggaw. Ano magsilos man ko? Kasi masaya ako silosan. Lasa ko niya, gud. Silos ko? lingawan ako, sir. Ay, hindi ko kataw eh. Sige, sir. Dili na. Ginang. Umunabi ako mong katawa, sir. Pero may pahiyom ka. Ang unsalan ko di ay ni. Bawal na din ni karon na ka paita na gyud ni. Tawon ra ba ko? So stop laughing. Let's smiling. Maayo. Sige na. Tingko na diha. Dungan ko. Laayan ni mo kaon sigirang mag-inusara eh. Lingkod na. Kung ano, sir, manam ko kaon, sir. May una na ko kaon kaganina kay gutom na biya kayo. O sa kaon. Lo, di lang ko, sir, uy. Saan mo ito ko katambukan na, sir? Diet ko. Why? Hala, timing, man. May kauban ka ng kaon, sir. May abot ang giwag manghod. Ni ana si Sir James. Hi, Doc! Maayong gabi, eh. Salamat kay niabot ka. Nga naman may problema? Ay, wala, oy. Wala. Araw may makauban na sa pagkaon ng imuhag magulang. Tuwa na sa kumidor, nagakaon. Nagakaon naman. Nagahinuktok di ay. Oh, ako nga tuon. Unsa kay mamahimong reaksyon karon ni James kung masayod siya nga ni aning baya ang suod niya higala. Og pangasauno na karon sa iyang buotang amahan. Kuya? Baby bro, mayo kay niya ka na. Dali, dungan tagkaon. Well, this is something new, ha? Niya ka pa ning orasa sa kagabion? Way laag. Relax ako. Dali na, mga unta. Thank you, kuya. Pero may kaon ako dito sa ospital. Misabay ko sa ubang doktor ug nurse dito. Okay. Ay, imo na siyang gibalitaan, sir? Balita? May tungod sa unsa? Ay, kuan ba ni daddy ni ma? What? Why, ha? Unsa na itabo ni daddy? Nagbiga. What? Nagabiga! Ay, ang buot akong sabot, sir ba? Buto ko ipasabot. Nga may kaubang babae sa iyang pagpauli. Kaganina, imuhag dade. Kuha ko na. Pagkasuunan mag-iyang pagpaila. What? Surprise? You'll be more surprised. Ha? Ngano? Nahinanok siya maayo. Pipila ka oras na usab nga natulog siya. Samtang ako, luyo siyang gibuhat na ako. Wagit ko bati ang duka. Kapoy o. Pero bisan kamay. Wa ko bati ang duka. Hinuon na. Isamot pa inuon ang kaluoy nga gibati ko sa kong kaugalingon. Kalayo nagdaabtan sa kong kausapan. Sukad na nga namatay si daddy. Dili na gani ko hapit makaila sa kong kaugalingon. Every time matubang ko sa samin. Abi kong mahawas na kugikan sa imperno. Sa higayon nga makagawas na kugikan sa kasa. Pero dili di ay. Nakalingkawas man tuod ko gikan dito, pero niyausap ko paingon sa lain usab nga demonyo. Mubangon ko, maliko ko. Nahibaw ko nga dili makalimpyo na ko totally ang tubig. But at least, I will feel fresh. Bisan lata na kay kus nagkadai ang lalaki nga may akin ako.
malawasan may lihok. Kahapdos ako mga samad ka pinakan. Nauman na lang ko kalikog, Ilis. Pero wag paghihapon siya mahigmata. How I wish. Madayunan ka na lang unta si mong pagkatughay, me. Alon maangkunan ako sa hingpit ng akong kagawasan. Gibati na akong gutom. Gamay ra kay kong gikaon kanina. Manaog ko. Utan akong makaon sa ubos. Maghinay lang ko rin na dili siya makamata. Daniela? Oh. James? Why? Why? Nganong si Daddy man? James? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!